Guys, ready na ang atong sugbaanan. Atong sugbaon no. So, dala na atong mga master diri sa kan. Silago. Dara andam na siya puling. Dapat yung ganing sugbaan nga sigo ni mga 10 kilo siguro sigo ni. Muna sugbaan na di magnalaw. Oy, murag gikan mi dagabyon ni. Sugbagod. Murag gikan gabyon ning ko na ba? Danit na yung mga. Na. Gabyon. Okay na. Yan, ligon kayo na. Daboy. Yeah. Wala, nagsugo nagkabaga nga itong kuhan dari, gihaling. Oh, gitak-ang na ang kalan. Oh, kalan. Tugbaan nanday. Oh, gitak-ang na. Painiton sa ng kalan rin na. Oh, tugbaanan kay. Aba, mal po nihugaw kayo. Hininloan mo na, maragikan dito sa kuhan ba? Kapistahan. Itak-ang na ang isda nga yilupin. Diba? Karne ba niya? Karne, darang karne. Darang karne. Pas mo na ni. Karne ba niya? Oh. Pas gini ron. Pinahon. Di na ko mukhaon na ni. Di ko mukhaon na ni. Toy. Nagbago naman kong relihiyon. Oy! Wala. Nagbago naman kong relihiyon. Di naman kumukhaon karning baboy. Naghahanap mo ron. Ang ako ani, mag-igor ako matutantanaw. Labong kaya pang anak sa sinugba. Naman? Magdalagay. Bay. Pang-ipit? Pang-anak, di ba magda? Sa may gamit na ning mga kamot nga, kining kamot mura man po ning labaw po ning pang-ipit man. Pamunito, mga baga. Mangingipit mo sa una. Kana pagkahangkuan. Amoy, hindi ganay. Dapat sikan bats. Paypayan na. Ona ako. Sikan bats. Uling ito. Mo na yung master sa pagsugba. Guys, Si- bata guys. Nelson Valeria Fernandez Munes. Dara Bata guys. Ligo mo na kami guys. Na maghawang umang kong gigsibo. Guys. Ligo na po mi, ugma. Ligo na po mi. At tubig na po ko no. Tara boss, kan. Wait, kaman ang ligo. Tubig na ko. Tubig na ko. Balik ko guys. Kanding na kuno po ihawon nito kay Sugba. Mangguyod. Kanding ni boy dito. Mangguyod ta dito gihawonon. Oo. Wala pa. Kare. Player. Mapapagbalian na. Sige ka lang kami. Tambok. Sige gina. Ako ni piski o ganong. Ito. Tama. Na. Muna style. Ano kay? Pwede na tayo na. Ito na nawa guys. Sawa guys. Ako nagduwa ko. May naning makadaog din na rin. Makakwanta. Kamera, kamera. Makatagay tag ginagmay. Sino pula dia? Ada na pagpatikin na. Tiwa man. Ako ganun lipaw. Hapit na. Suna. Pag sure dia. Ako na ipaon sa kan, pang kuha ko crabs. Oh, lambay. Lambay ba? Pamti na dia. Wa makipukot. Nakoy kuan nit. Makipukot bang gisi-gisi. Nit niya kan. Ang mga kahoy. Ay, empas, hapit na. Gamay na lagkuang. Mau mana si kanbat sana. Ready to eat na. 10K. Tabira! Kasi naputol ko na. Yes, yes. Sige! Mana din na? Ha? Wait na na yun! Wait, bro. Kana, dusmildong. Oh. Uy, doon na boy. Ha? Mabawi. Mabawi. Mabawi na. Wait na yun! Maju naman sa tahon. Ada. Sayang ang mawi. Maju palit ang bayar na.
Dahon. Ikaw na. Nagkwenta ko. Pili kay. Ako ay mapildi na. Kaya nga. Makaadig naman sige pusta mahurot ra. Ha, sabay balitan kay napay ma. Dim-dim. Dimdim! Lagi. Huwag ka ng dimdim, maginagmay rin dimdim nung. May nang, kaan ka nang, Ginagmay ra. maladok kayo marang dako-dako, gina. Oh. Tawa guys, oh. Lagi pang, kinamotor guys. Tabla ragwa, oy. Tabla ragwa, oy. Tawa, oh. Pamira rin. Tabla ragwa. Wala, gamit tayo rin sa ganang pang-ipit. Wani uso na ipit-ipit na mo rin. Kamot to, lagi. Wala nang ipit-ipit, kamot. Kamot. Kamot na diri largo. Mura magway, wala Pagkakubaw no. na nalihian mo na siya pang-ipitan ng mga balimango mo nang pag-ipito na niya ng mga sinugba. Sisir na. Yan na ng pang Kayo na. basic ra lagi. Punit mo gininig baga ko no, baga sa karing bagol. Basic na kayo. Madawang isda gi hayang na. Wala na. Hayang mo na ginang isda, una mo largo na gid na. Haon. Ilang. Na. Malipat kasi. Dili na na yelupin. Goodbye hid na na, oh. Puto lang ulo. Ah, nangiro. Nana sa likod. Ay. Na, badlok mong gani ka. Daga na yun. Dagit no itong paon usada. Guya mga iro ah. Isnatan tada. Isnatan taga tubangan ba? Kamay na lay kuwang. So gamay na lang yun. Gamay na lang paabot na to para maluto na tanan. Ang isda na to, oh, luto na. Sirugbang karning baboy. Oh. Ano na lang pinabilin. Gamay na lang. Oh, video. Oh, hala. Dili. Oh, grabe. Hiwa na sila. Hiwa na. So, luto na to. Luto ng hinsinog ba? Di ala guys. Gihiwa na sa tong master tig hiwa. Pero puno na sa tupper. Kahuman na ni, ngao na. So, tanay mong kano kamote. Pinya? O pinya, tapos tan-o no, bugas wa tagakuha ko ano bilanghoy. Bilanghoy? Wa man na mainit ra ba? Wa tagakuha bilanghoy. Anay bilanghoy dito, wa tagalungag lagi. Ba. Dito tuloy pares na to. Kami bilanghoy. Nahurot ba itong bilanghoy itong gidatong ato dito? Nahurot to? Mawala na. Kamote ra gid. Nahurot gid itong bilanghoy dai. Mahurot nga na sinugba. Okay. Finish project. Oh, humana giwa. Aw, sige, usa nang rasa ron nga una ta. Tulog ka. Dili. Oh, tara. Nga na ta. Na. Kada dayon. Tara kan, ready na. Dili ka ho, nikuha ko. Dili. Kami hang ka na te. Oh. Ready na ta, ready na. Let's go. Tao na. Parkan si bigta. Napay bang lechon paksiw oh. Lechon paksiw. Bakit nga, magpagpa ko lagi. Ito pa daw ni. Kutob pa ni Pan San Juan. Yes! Ay, butangahan di ate. Hi guys. Magturo ba? Ready to eat na guys. Yeah. Dili ba dili? Kain na tayo. Taga Cebu. Ito tara itong isda guys. Tara guys. Bukan ng taga Cebu guys. Hello. Mga anton ninyo guys. Bukan na. Kaya kung labi na kaon, labi kang sinugba. Oh, ito dong. Sinagbos na itong master sugba. Nelson. Ba? Yung Manong Nelson. Sinip ba guys? Kaya, sinugbang Yelupin. European. European guys. Guys, sasawan guys. Sasawan. Nadanghang ko. Dari mga hang. Katong di gusto hang, dari dia. Adi pa ha? Lunat. Adi pa. Taga Cebu guys. Hindi na. Bisita sa Liti guys. Hindi sila guys. Hindi pa. Last. Okay. Ako na pag-sili guys. Okay. Lagir guys. Tawag guys sa mga... Ay, ang langaw, langaw! Ikaw eh!
Para man nagkuban. Dili ba? Guys. Dala na diri dong. Daghan sila diri guys. Comment section na guys. Pa doon na diri. Grabe. Nasa comment section na guys. Kaya guys, diri ni comment section. Kaon kasi ni guys. Okay. Na guys. Kaon na guys. So daghan ka mga vlogger diri guys. Kaon Tawa kasi guys. diri. Ano ko to sa vlogger kanimo vlogger pa ni kani vlogger ko ni. Kaon ni mga vlogger. Wala mga vlogger na ay. Tanan diri. Tanan hawag ng cellphone sa vlogger. Wala to diri guys. Na guys. Apa suman? Oh mga ano ta? Napoy moron. Hang ma. On. Apa suman? Oh sa ni. Kalikuran pa. Pinja. Apat taon guys. Wala man, wala man. Guys, Guys. Wala ka ha? Ako na. Ako na. Kayo guys. Tanamo sa manutaan. Guys. Sige naman guys. Sige ana. Kita guys. Ayaw ko sinugba kinilaw. Sinugba ulit. Sinugba kinilaw. Yes. Nga. Yan na guys. Oh, mag-off na sa betul kamera diri guys. Para matarong tagkaon guys. Subo guys.